area. Dodong, kumusta ang area na to diha? La, all cleared. Oo, sige, maayo. Pagbantay lang ha. Basig na makasulod diha. Sige la. Ako rin bahala diri ah. Sige, kay daghan pa kog negosyo at manon ha. May tao. Bantay ha. Sige. Dapat makasulot ka ng balaya. Ako na. Agent Boyet, kabantay ka ng garden ha. Kailangan maluksan nato na. Unya na unta to. Wala, boss? Nawala ko. Nasa ako. Ay, kawatan ka ba? Wala eh. Tarong. Masigit man ka. Gagi ako, hitman, kabutalo na ako. Nagkuha lagi ko, boss. Nangita ko sa lugar, boss ba? Dapat boss. Resort ni Lola. Unsa may tuyo nimo? Resort ni Lola ng Tagum. Oh, ano man? Unsa may tuyo? Kalas ka, magpa-reserve ako. Magpa-reserve ako. Oo, unsa man na? Wala ni boss. Ikaw naman ni props. Ay, Props, wala. Ay. Hey, magpa-reserve ko, boss. Kanang, pilay ko ang reserve. Kanang, birthday ang anak ba? Pilay reserve ba ni? Sangit pag sa agent trida. Pa-reserve ka. Na 15K, na po 12K. Pamili lang. Okay, pa-reserve magka ka. Reserve ka, doon ako. Isa! Ano, boss? Isa! Magkakapan pa nga nina. Talikod. Ay, dili man kahulat ni tawana. Di ka agent? Dili, Di boss. ka asset? Dili, boss. Sige. Okay na, boss. Salamat. Hello la. Oh, nagpasulod kong isa ra ka tao rito la. Magpa-reserve daw to. Agent Trey? Grabe, asa na atong kitaon karon? Kami susunod ako si Mua. Ano siguro na? Kasi nagingon ni Sarge nga si Lula ng Tagum. Saman, tara, mangutan natin sa misyon. Anong karon naman mo? Pasensya na kayo, ma'am. Medyo nasaag lang yun, me. Anak kong search na magsayubong, anong dugay man kay mo? Wala ganyan. Pasensya na kayo, ma'am. Na-late rami. Pastilan, pinasundog ko nimo. Wala na ginasundog, ma'am. Pasensya na kayo, ma'am. Na-late lang yun, me. Pamina mo, Agent Trey o Agent Boyet. Naatay mission karon Unsa man ala? na ako'y pabantayan sinyo na bata. Bata? Bata na sad? Naatay reklamo, Agent Trey. Wala lang! Kaya mong bata! Hagok ay na! Sinto kayo na natin kwarta! Wanay budget dito, tinakpan na itong sudan! Wala la! Pamina mo ha, tanawa sa inyong too. Pili sa tiin! Sa tiin na badin to! Oo, kana! Gintring! Buo mo na itong bata nga ginapagpangita ni Sarge! Kalas ka kay Gintring, hayin mo din nga bata! Gani, Agent Boyet. La, kung saan mong buhaton sa bata? Mo ninyong buhaton. Sige na nagkawala akong apo. Ang buhaton ninyo, bantayan ninyo na matag segundo. Grabe kay nakakiat na bata. Malipat lang gani ko. Mawala! Sige la, buhaton na muna la. Suko na mila! Oo, ato na mo! Suko na mo! La! Nawala ang bata, yen! Nasgaw kasam ito pagitaon! La, nawala na! Ah, mo na lang! Basta pakitaan ninyo kasi pat kayo mata! Wala la! Dito ta! Dalawa ka! Hoy! Mataga ka, Dra! Kalas ni mataga ka, Dra! Ay, bayan ko mo! Huwag pa na talaga yung lula pupukon sa nato ni! Buboy kayo nga bata! Tawa na ko diya! Sansa na kayo, kameraman ha? Sorry, bakit kapoy? Kapoy kayo! Awalan dito ako si mo, ano yung kinabantayan ang bata? Agent Boyet! Aysa, kailangan na ito maningkamot kay tinapara ang sudan sa tong ref! Tama din ka no? Ginaref, tinapakalas kay kurinte! Timuoras sa bulan, wala! Lisod kayo ni Ron! Kung saan na lang! Kalasgo ang bata! Wala tayo ulo sa bulan! Agent Boyet! Taga na kayo makurintihan! Buwi! Buwi, Jen! Buwi! Tama kang kurinti na! Hindi ka malinaw ka sa ako!
Amay mo na. Kung! Tanawa, Agent Red. Tanawa mo tao. Patay si bata. Ayaw si Sige, wala na tayo sudan ba? Kailangan na to mo. Trabaho! Tanawang bata. Nawala na po. Agent Boyet! Saan man niya? Nasi ka! Nandan! Ang motor! Ay na, ang Ang motor! motor! Awa, ina, buti kang karabata. Sipat ka, ina! Ng 2 milyon, nawala na! Yan na, oy! Tawag si Lola. Si Lola. Hello, Agent Ray? Pag mawala ganyan ang bata, putlan tamog ulo. Sa ingon! Pag mawala daw ang bata, putlang tag-ulo. Kala mo ka daw lagi